Oh, unsay problema? May mga tao dito ba? Ginahanog ba pudlog, bangking, motor. Unsa ka mao ka motor di? More problema lang sayon. Ang hambog. Saman ato adton. Ato nga to, nang hambog ko dito na katong yung bangking na pinatuwad ba ana ba? Ako pa katong ano niya. Ato. Atoon sila. Asi ato doon. Na. Suga kan menaga ni motora sa? Ha? Lah, sabi ko rin menaga. Ayuhan, nag-drive ng tawhana ba eh? Nani, banking ba? Amo na banking, mo to banking nga O, to. mao na yung anak ba? Unsa ra kita na yob? Pre, Motor. motor pa ba? Ano Ayuhan ba mo banking sa motor ba? Motor? Nya, kamo ka mo drive motor. Siyag tanaw niya, di ka ba mo drive? Di, lagay ka mo ba? Okay nga, may kadi may kabaw mo drive. Mao na problema niya ron. Tanaw man na, wala mo alam day na unsa na tug mo. Sa man ganamon katong motor? Naman. Na kay amigo Ano na man rin kabaw kay di Ay, akong boss do mago. Di sa bang mabalitok bangking nga. Balitok na bang ana. Balitok. Kuha kayo na unsa. Asa Ya, na? ganahan mo na. Sige, tanaw ni. Oh, sige. Mo tanaw. Adto to raw. Yan, kuyog mo. Akong dadon dire. Ah, dan lang dire. Sige, akong dadon dire ha. Wata ko dira. Sige. Wata ko yung dira kay akong adton. Ray, pakiton ta mo unsa gito do. Mo ni bike nimo, pati ako mang bike nimo eh. Di, sige ni mong bike. Bayoy. Ngawa na. Suya ko di kayo de. Dali dito, pareho natin mo amigo ba? Boss, Oh, unsay problema? may mga tao dito ba? Ginahanog ba pudlog, bangking, motor. Unsa ka mao ka mo motor di? More problema lang sayon. Ang hambog. Saman ato adton. Ato nga to, nang hambog ko dito na katong yung bangking na pinatuwad ba ana ba? Ako pa katong ano. Oh no. Ah, atoon sila. Asi ato doon. Ito na to sila sa saan na pag banking ba. Klaro, basig mauwawan ko na. Nabi ko dito. Boss, okay na. Oh, ari dire ato atoon. Bantay bitaw ha. Ito na to. Sound. Asa naman tong sigig pangambog nga iyang boss may kung mo banking wala naman mo balik gayat mo balik niyo nga gani haram to siya naon ginatong ilang kahambog og nilnig bigit sila mo banking Ay noon katong tawhana. makuha ba gid nila ning banking diri ug masuon ba gid nila Ugay jud siya bay. Asa na kung tao? Tay, boss, di boss. Kisam ni. Mo ni mo gipanghambog bay? Mao ni tanaw ang pumurma no. kauban kanina bay nga Ay kuno ka mo ang banking. boss nga may kuno ka mo banking Ah, sige, tubluan na mo. Tao pumurma na oh. di ba sa may kabaw mo motor gud boss mutan-aw lang minimo sa ni mo ko banking Oh, sige. Ari sakay. Amo ko gini mo banking ng Naon sa tawhana na- bay? na- Napurma Ayaw ba ko pasakya kay ikaw ra mi ka mao di mo kung bangking ako nung nari bangking sakay din tao day. Sige, correct. Sige. Pakitung tuloy sila unsay basic. Ano ako say no? Ari ko dili, dili na duha. Dagan ako.
kuan boss bangking ron. Sunduan ta mo. Niya. Pasakya ko nun siya, boss. Arong makita na mo. Ay, kanara na yung sakay. Sakyo ka, boss. Pakita sa itong bangking, boss. Bangking ba nga naisakay? Sige, sige. Ito no bangking nga nay sakay. Nihinay lang, boss. Oh. Kupot ko daan, te. Ulit, boss. Ulit. Patay pa. Lo, patay, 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 patay. Uy, tanawa ko ni hambugiro niya, bay. Dawa lagi, dawa lagi. Natumba. Yabang. Gay, kasakit, boss. Okay ra ka, boss. Okay ra ko. Inam ko insurance ikaw. Aw, magpahilot ra ko, boss. Magpahilot ra ko. Naunsa mo to bangking niyo, boss? Okay ra to, boss? Tabang. Tabang. Bangi mi oy. Uy, bay. Eh siguro ako kay pahilot ko kani bahala na ni. Okay ra ka, bay? Nani Uy, insurance. bay, Okay, bay. bangking ni mo, bay. Nani Ano man yung Nani insurance. Boss, boss, boss. Okay ra ka, boss. Sige, ibili na, Okay ibili. ra boss, inam ko insurance. Kanila Hey, siya. tubang ko bi. Ay, Bay, ay sige. biyahe na, biyahe. Balik ka, bay. Bali lagi ko. Tama yung bangking ninyo. Mag-practice mo, uy.